Katagalan. Maayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminawa nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Cheche. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Guhit ng Palad. Recorded by X Thunder Gaming. Che, katong si mama nimo na nanghit nga moadtong Manila kay man trabaho unya sa iyang pag-uli. Pasaylo ako ba? Hain mo na ka pamagtos nimo. Ganun wa man siya mukuyog nimo. Dili mahimo ba? Kay may pabili na siya. Unsa? Unya unsaon man? Unsaon man ang imong gimabdos karon ha? Pakatawhan ko ni bata ama. Bahala ko'y ilong amahan. Maunay dahit tapo. Gipakatao ka ni mama nimo ug iya kang gipili na ako kay nagita siya og trabaho. Ug mao di nga ako mo'y nagmatuto nimo. Hain man nun si Mama Lula. Nakabalita ako nga naminyo namang kuno ug tuan ni sa Cebu nagpuyo. May unta Lola no kung magkita mi ni Mama. Ay, naamoabot ra unya ng panahon na nga magkita ra mo ni Mama nimo. Ang imong buhaton karon paningkamot nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Oh, oh Lola. Salamat kay sa iyong minamuhi ron. Matabangan ako si Lola sa trabahoon sa bahay. Hi, Jay. Uy, Jerry! Ikaw mong gudi ay na. Pauli na ka? Oh, Jer. Tungo na lang ta. Sige. Che, kadutsa. Unsa man? Naunta ko isulti ni mo, Che. Ano ka suko, ha? Unsa man ha? Unya, di ka masuko. Di lagi, unsa man na. I love you. Jerry. May chance ka ako ni mo, Che. Pasensya na ka, Jer, ha? Di pa ko gusto nga maguyap-uyap. Gusto pa ko nga makahuman ko sa kong pag-eskwela. Okay ra, Che. Huwag mo sa ko magdali. Makapaabot ako kung kinusa ka maluon ako. Salamat, Jer. Ibo na itong amigo ang naghatod nimo. O, Lola. Ganong wa man nimo palahusa din eh, ha? Ay, wa lang, Lola, uy. Nanguyab to nimo? O, Lola. Ay, okay raman og mag-uyab-uyab ka. Basta kay, di lang di mo pasagdan ang imong pag-eskwela, ha? Di sa kumusudan ng uyab-uyab, Lola, uy. May eskwela sa ko. Aw, maayo. Ikaw, good. Lola, noon sabi ka, nagsigilay ka ko upo-upo. Ay, yun ini, kidney. Basta matiguang na. Nagka nagpamation, apo. Pag-ilis na, sige na, aron ka makakaon. O, Lola. Ay, mano ni bangon si Lola. Lahi kining tiguang na, uy. Dali na kay maluya. Lola! La, ato na ko, La! La? Wa man ito ba? Lola, may eskwela na ko, La. Lola. La. Nakatuog man yung maayos si Lola. Lola, La, ato na ko, La. Hala. Nga nang tuglaw ni si Lola. La? Lola? Tinoo ko. Wa naman ni maginawa si Lola. Lola! Lola! Tabang mo si Lola! Wa na maginawa! Tabang! Recorded by X Thunder Gaming. Lola, yan Anong gibiyaan mo ko nimo, Lola? Eh, palabi na ha, di. Ganto ni. Mag-unsa naman ako ini. Mawa naman ka, Lola. Lola. Cheche? Kinsa di ka? Ako si Gloria, ang imong inahan. Ikaw ang akong inahan? Ngano nagpakita pa bang ka? Wala lang unta kapakita. Nakasabot ko nimo nganong nibati kagasuko ni rin ako. Ako lang unya kang pasabton kon tuwa na unya sa bahay. Una sa tanan, mangayo ko pasaylo nimo nga nidako ka na lang, nawa ko magpakita nimo. Saon man gud, lisod man kaayo ang akong gidangatan. Bisan asa na lang ko naabot. Hangtod nga, naminyo ko og tuan ako sa Cebu nagpuyo. Ug wa na lang ti katandog ka. Kay nahibaw ko nga maayo ra imong kahimtang dinhi uban sa imong apuhan. Og karon kay wa naman si mama, kay patay naman. Adto na lang kamuyo uban nako. Ako na mapapadayon ang pagpa-eskwela nimo. Hatagi ako gikayon. Nga akong makulipan ang akong mga pagkuwang nimo, anak. Unya masugot ang imong bana nga kamoy mo pa-eskwela na ako. Nagsabot na mi bahin, ana. Nisugot siya kay wa man sabi anak. May manghod ka unta pero namatay man. Maong kuyog na lang nako sa Cebu, Cheche. Oh, sige ma, mukuyog ko nimo. Anak, mauni ang akong bana. Si Uncle nimo Oscar. Dong, si Cheche. Bless ko, Uncle. Ay, God bless. Gwapam din mo anak, day. Liwat tayo ni nako, Dong. Eh, kawaw din ni Che, ha? Isipa lang matuod ko ni mo amahan. Hmm? Salamat, Uncle. Salamat taon kay buotan na ang bana ni Mama. Nalipay na lang sa kung ano ako uban ni Mama aron ma-feel sa nako ang iyang pagpangka nako. Che, ikaw lang una bahala din sa bahay, ha? Kaya mo duty na ko. Sige ma, kay maglimpyo lang sa ko dinhi. Si Uncle day, ma? Ato, ana. Una itong nilakaw na ako kay matrabaho pa man sad to. Nay, daghang makaon diha, ha? Ayaw pagpagutom, hmm? O, ma. Ako ay bahala din, ma. Pangandam di ay unya. Kay sunod si Mana, enrollment na nimo. O, ma. Panindot sa kong gibati, ay, nahuman ko kaliko. Oy, Uncle, nialagi ka. Abi na kung trabaho ka. Na ako'y nalimtan, Che, mangibalik ko. Aw. Oh. Uncle, kalain ko ni mo tinanawan ako. Guwapa kay ka. Lindot kay katanahon na nagtapis lang ng tuwalya. Uncle. Pagaksa ko ni mo. Oh, ayaw, Uncle! Uncle! Wala kinibang. Nakita ng duha. Uncle, ayaw! Tabang! Tabang! Ayaw, Uncle! Tabang! Ayaw! Ayaw! Salbahis ka! May plano di kang dautan sa akong anak, ha? Bantog lagi kulbaan ko. Glain kaya akong dibate, mauribalik ko. Masalamat. Mapakabuangot may dautan. Naging tabo na ako. Ay, day, pasalo ako, day. Napintal ako sa imong anak. Abi ni mo daw. Mahimo ka na kung ipapriso sa imong gibuhat sa akong anak. Pasalo ala ko, day. Ma, mabiya na ko din, ma. Cheche. Mabalik ko sa Davao, ma. Sa bahay ni Lola. Bahalag ako ra ko sa dito. Anak. Dili mahimo nga anhi ko mapuyo uban ninyo, ma. Kay tingalag ba disgrasya na gihinuon ko kung mapabilin pa ko dinhi. Kung Samtang moabot si mama, may dautan naging nahitabo na ako sa kamot sa akong ama-ama. Sa pagkakaroon, nibalik ko sa dapit nga ako nadak-an. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.